Yo, what's up mga kapobre? Laing buntag, laing adlaw na sad Sabado. Laing vlog sa nato. May buntag nyo diha, shout out. Ang manlawag ko sa kuwang mga sigbin. Kay alas 6 na. Kaya duty na sa ta. Si Mrs. nag-hit kayo tumahaw. Oy, Inday! Iluwa na. Iluwa na. Luwa na. Iluwa na. Atay ilag. Bigan nga. Malayo. Ano kayo, no? Hindi. Napoy ko ni guys, oh. Bisaya ang manok guys. Bayag laki, natag ni. Natag ni sa kong pagkumangkon. Ihatag sa kuwang bata. Katong gamay nga bata. Manghuran. Ihaw na tanay niya. Akong asawa di masugot eh. Buhion ko naman. Kani para ni ko. Ay! Kaning 5. O, paano? Para ni O, paano? birthday pista dari mo ka. Birthday ko ang kamagwangan. Nagko na kayo na. Ini abot pista. Ang kuha na. Magduha ka buwan. Paring pular ka. Ay, solar be. Buhat na kayo para matusugaw niya. Oh, solar. Buhat. Mau ni mga suga sa buwang manok. Buwan na siya, oh. Mau automatic na siga mga guys, oh. Ngit-ngitan ang iyahang kuan. Ang iyahang solar. So, may kalong agre kay sige kuan-uwan. So, sa sulod si Mrs. na nagluto. Oh, muna iring ano? Ang maigsuon ani kung kaban kayo. Na. Kaban yung isuon mga mama ni mo kaban. Ang bata nagduwa og sa man giduwa nimo? Oh. Ayo nag kuan.
muna ni akong bata, guys, oh. Smiling ayo basta di mo sa puton. So maghikay na ako, guys, kay muwadto na ko sa trabahoan. Okay, guys, nagsudan, guys, ha. So ani nga biklok ba biklok? Kaong gagbiklok? Ha? Kaong gagbiklok? Luto kong biklok, guys, kay para sudan sa baon o diri mga biplok na inutang. Ayaw! Stuang taang labay. Siyat na diha. Lungon kay kung anak labay niya kung angkan og kuan. Kasi siya? Pangayo na niya. Ba't lang? Sinali di pangayo. Thank you kay sa mga nagpautang diha biplok. Ay gamay. Mga uban pang pagkaon. Malang mananap. Oh. Kao ni kay biplok, guys. Oh. Mas man di pangayo. Kaam na siya. Hindi di pangayo. Lanlan dahil siya biplok. Lami? Ha? Kau hilaw, kau nang hilaw. Lain pian. Oman ani maligo din ta, nga din baho. A few moments later. Okay guys, nara ko diri guys. Nalitag 9 minutes, pahakaw traffic. So musunta kay kuan saya to basta sa trabaho ron. Ang kapit kumalit da. Wala pa masanay. Sabay ko na to. More gyapon to. Ayaw, karira ka. May patrabaho sa mga sa linking sa HR ba? Ay leaking. Linking ato. Picture na to ni ay gibintala na install na nimo bracket. Wala pa kay pa may bolt. Ang bolt ay ato di ay. Oh, asa naro to sa kwan? Nara mo na bolt center daw sa kon. Kapaliton dia dia wala di sa tindahan to. Wala. Ano nga sa bolt to? Bolt and nut. Iso to. Bolt and nut nya with washer. Di balang kato day kuan na to, balang-balang nagtagsa ka kuan. Balang tagsa ka kulong ba? Wait sa ako kay sura nimo. Sa Kumutanan ko. Balang tagsa ka ana. Kuan ba kanang si tawag ana? sa pabaw ni sa imo kuan. Katong dito ba bracket? Bracket sa bracket. Bracket na. Sige, nagduko. Every 6 hours sa man ninyo na pag-isa. Di kuan. Libre kolong daw sir. Di gibalang ang tagsa ka kulong. Pwede ra Kasi kaya. bala lakam. O latag tagsa ba? Kaya as per circle, okay, actually okay ra daw ni 6 meters. 3 meters pa siguro per column, di ba? Oh, Per column, so okay ra daw 6 meters. 6. Pero ang dulo-dulo, utang Naa gyud. siya. Oh. Then ang katong mga gamay, katong gamay lang ang ball bar, ano, explain mo niya. Asa gawa to bita? Ang sa katong dikit ba? Katong dikit, Oh. maka-racking ang usa layo tayo. Ani. Sana ni. Kanara. Ganito rin ba? Di ba original plan na to? Di ba ang original plan na to? Diretso siya? Oh. Nya karon dire na. Oh kana. Diha mo ra gihimo ang di Oo. i-fabricate. Nakani dire batangas sad na to. Ako taga sana din eh. Yung gamay lang siya. Pwede na daw siyang ball bar as per circle. Okay din. Nabuti sobra dito. Pero latang yapon tagtagsa. Oo. Pareha na. Oo, dole ra. Uniform sila. Kay kung kada ano sad if naay mo sud na forklift, Ikra mo lagi itong forklift lagi, pababaw ko ng jutay kay musod ng forklift dito.
Dili pwede sa girder, sa beam gauge siya. Para doon diretso ang beam. Ang forklift ay na sa ubos, iba pag sud ni ubos. Nga man na biya na iyang blade. Mo gani sa baba mo gani ang sa sud, butang na siya span na 6 meters okay na to. Explain natin ni Sir Ken na ang 3 meters dili pwede kay ang forklift lisod magmaniobra or magkuan. Pero kanang height niya dili wala na sa why gamit na kung sa babaw na. Kay na bayad tay angle bar dito. Kay ano ga support pa. Ang support nila sa tapat. Pwede nga nasa gitna, di ang babaw-babaw na lang gani natong gamit. Pero kanang sa kwan, kanang sa kanang gagmay ng space, pwede na, pambutang ka ang bulbar direct. Kaya di man mga forklift gamon ka. Nga na. Pwede na, pero kuha mo ng bulbar ito man. Dumubo na lang, ana lang kang nabili no. So as per original sa circle na. Na ba na nagpintala na ni mga gato. Barikin. Wala pa na rin. Pero ako nagbangagan. Ako pa na-install. Nag-breaking. Ako pa na-install ang atong dito. Katong sa gwardiya. Gwardiya na pin. Ako yung picture, wala. Ako mong gisin. Nga to eh? Oh, wala. Gisin ba to ha? Tanawa ko no. Saka nagsin ko sa iber. Kalimti mo din. Hindi, katong una pa. Unang gahapon pa. O gani ang pasabot. Adili. Alaw, wala na masin. Adre. Ako isin be. Nato dere. Or after Talamban iyan, diretso ta sa Casals. Kaya should service. Guys, alright. Uy. So na ako sa taas guys, kaya tanaw ta ni mga to lagi. Hindi yung magsigiguan guys. Mao kini among problema. Kanang mga kuan diri maintenance. Kanang giguan may problema kay grabe. Ay muto. Sa kusaon na to. Kuan muto gyud siya. Kabuang sige ning tubig oy. Diri gyud siya muto kuno. Kilid. Kisami mo yablihon ani kalakihan ay gunsa. Blihon kisami do silaw. Ay sa pitan mga bangag sa ilong. Sos buslot eh guys oh. To ni siya oh. Lapos yung tuwa na yan ito, boss. So ato to sa ubos guys, ato na yung ukbon dito ang mga kisame, ato nilang katon gumon. So diri sa kumasayan ron guys sa kwan. Mandawi. Kay Sabado ko no, ari ra ko diri. Ingon sa mo ang engineer. Kay Lunes sa pagtabalik sa Lapu-Lapu. Bisa ni diri ari sa sakon sa atop. Uy maigan guys, kay nato pa silungan gamay guys oh. Napay gamay nga bilis-bisan nga. Silungan ug mainit. Mainit rasad. Pero muwa na bisag man silong ka diri, basa gyud ka. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? May auto mga kapobre, wako ka kuan ganiha mga kapobre, dugay ko kanaog kay wako magdag cellphone kay kani akong cellphone. Ako ning gi-charge dito sa guard house. Nya wala ko kawan sa oras nga alas 12 na day kapin. Mag time check ta kay alas 12 media na. So mapay bagsakan ako diri atop. Alas 12 media dire lang ko mo relax kay para inig alaw na dito na ta kay ang langit nagkilom-kilom na oh. No? Kaulan nun sad guys nya atong trabaho pa na human guys atop. Kaog di mo human guys agas-agas mo agi guys oh. Di trabaho. Ating paita guys o maguwan guys ang laom dito mga HR dito
Kaligo sa kuan. Kaligo sa uwan. Una nga ato naghinay-hinayan. Nanaghan atong trabahon. Ang ato ang sweldo wa gyud mo daghan. Kami ngitag kwarta. Saon man na. So, bakilid kay guys, oh. Nya diri lang ko mahigda, oh. Pinaslanting akong higda. Kay diri lang tungura pud mahigda kay maligid ko, masangit ra pud ko anang plasing diha. Maligid mo ganing ta, sangit ra ta diha. Kadto ka dito mo higda, ditso gi ka dito sa ubos. Tadi mo uwan og dasok, guys. Naanal akong higda. Naslanting ba kay wala di mo uwan, oy. Akong trabaho panahuman. Lagot na yung kuwan ay. Sa kakanaog ta ba natin malintan. Saka amunaog, masaka na po. Lagot ko sa extension kay di mo andar. Naog na sad. Ako ini trabaho saon lang. Sa mga oras gani ako ang mga vlog ron guys. Shout out ko sa mga basir guys, oh. Mga basir ako ba. Mao ron akong kalipay bawas kalaay ba. May mag-vlog ani ang trabaho ko. Tumas langit guys, oh. Sa hapon ting baha Baha kay diri sa Mandawis, lapo-lapo wala. Sa Cebu City, samot. Makasadlayan pagkataan niyo niya. Na wala. Mantang kapalit og materialis to ang sideline na gabi. Sideline mo gabi guys. Kapalit taong ko kuan, binlod. Ba lain na puntang trabaho gatas tayo uwan na yun guys, oh napagigos babaw na tadi siguro natabok rin kaya kahapon ganis lapo-lapo ang maguwan na diri porti manguwan na nataso na kong vlog guys kahit lo tayo guys uwan guys. Matay to gito, basa gito mga itsaron. Matay na ni. Ano mo human di agribits oh no? O pa na human og ribits. Ya silan. Di uwan. Paitan ni kita rang usaway. Di na ko madag pas-pas ganiha kay. Ora usap. Nagbuar ba o? Nagbuar guys kay kukuhan guys, magpabasa ni kuhan na yung dito. Hindi na silbi.